mamay, Nina. Mama, mamay, mama, mama. Saan ka ti ay? Ano yung mga gibalhin? Kabalo ka nagtanaw ko BTS? Kabalo ka K-pop lover ko? Usan na yung mga gitanaw? K-pop ka? Unsa ka? Korean ka? Ha? Korean? Ikaw, tanaw kag drama. Artista ka? Kusog kay ka mangilog ba? Ayaw pangilog kung dili ka gusto mailugan. Ayaw pangilog kung dili ka gusto mailugan. Unsa imo ingon? Aray! Aray! Aray te! Aray ko! Bawi ito mong giingon! Aray ko! Kay tawa na ba? Untak ka! Bawi ate imong giingon! Mga animala ba siguro mong buha? O saman mo? Dili mo magsuon? Ha? Ning? Dili ninyo kaya magbigayan sa isa't isa ha? Adlaw-adlaw na lang ba? Sige mong away. Na, nagkikigil kayo ah. Nanggigigil ako sa inyo.